ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi dili lunlon favorable or pabor nato. Naagyo'y daghan kayong sitwasyon nga murag magkalisod ta. Nya sa panahon nga magkalisod na ta, wala na tay kwarta, walay pagkaon, walay ikapalit og tambal, di malason pagita sa atong mga buhat, way maayong bunga, trabaho ka, mataktak pagyus trabaho, tungod aning retrenchment, mga-apply ka, di pagyug ka madawat, mga di malas man or mga problema. Unsa may atong ibutang sa atong hunahuna, ayaw gyud pag-ingon nga gisulayan ko sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang tanang nindot nga butang nagikana sa Ginoo. Hain man ang problema, asa magsugod ang tentasyon, niya sa atong dautan nga mga pangandoy. Kaning ato mga dautan bang pangandoy? Unsa may daotang pangandoy? Kana bang maghuna-huna ta para sa atong kaugalingong katagbawan? Kana mo'y nakahatag og problema. Kay kung magsunod lang kita sa Ginoo, ang gusto gyud sa Ginoo, maghuna-huna ta para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingay mong tupad. Ingna, kinsay imong hatagan sa nindot, ako o imong kaugalingon? Sige, ingna. Ingna, sa imong nindot karon ba kisa may imong hatagan, ako o imong kaugalingon? Oh, maunay atong kabuang. Nya mauna siya'y dautan. Kana bang magsigi na taghunahuna unsay nindot nga mahitabo nato, di na ta maghunahuna unsay nindot nga mahitabo sa uban. Nya matud pa sa unang pagbasa, sulat ni Santiago, kining maong daotang hunahuna manganak ni og sala. Sa atong pagsigig pangandoy nga nindot atong dangatan, manikas na ta, mamakak na ta, maglagot na ta, masina na ta. Ana, no? Nya inighuman na ana, kung magsige na kuno na ang sala, muhingkod sa dang sala, mamunga na nagkamatayon, magpinatyanay na ta, o kaha, mamatay na ta. Tungod anang bunga sa sala. So gasugod gid na sa atong kaugalingong daotang tumong. Nya unsay daotang tumong? Kung maghunahuna na ta sa kaayuhan sa atong kaugalingon. Bisag unsay atong gibuhat dinhi sa kalibutan, kung ato na ginang buhaton para sa atong personal nga kaayuhan, dautan na siya. Self-centeredness or selfishness. Muna ang nagunag yung sugo sa Ginoo, deny yourself. Sa titubag nato sa Salmo, gayaw lang awan na kay bao. Bulahan ang tao nga imong tudluan o Ginoo. Sige, ikaduhang lingi be. Na magpatudlo ka Ginoo. Pangutan-a ba na magpatudlo ka Ginoo? Kasagaran na ba nato magpatudlo tag tao? Panalitan kanang pagminyo. Pila ka buk anak ang inyong ianak? Kinsay mo tudlo ninyo nga maunay gidaghanon sa anak nga inyong ianak? Karon kasagaran ang tao gyud kinahanglan kuno ang anak duha ra gyud kabuok, labi na gyud og boy and girl na, kana hunong na kay equal na, kana perfect na ang inyong kombinasyon sa anak, kay nanay boy nanay girl. Unya ang katong ikatulo ikaupat nga tag 20 anyos pa man mo, tag 30 anyos pa man mo, wa na dito ikatulo ikaupat ikalima. Unsaon man to nimo? Nanay gitudlo sa tao unsaon paggamit ang kondom, ang ayudi, ang pills, ang pagpalaygit, ang pagbabasiktomi, o kana ato na nang sundon.
kay wa naman gihataga naman tas Ginoo og nindot na may boy and girl. Mga igsuon, maunay usas mga kalibutanon nga panudlo. Ayaw ginagsunda, patudlo os Ginoo unsay angay nimong buhaton sa inyong kaminyoon. Nya sa dili pasan mo magminyo, manag-uyab pa, patudlo os Ginoo. Unsa man say gitudlo ron sa kalibutan, uyab pa gani pag tinukhangay na mo. Ngano man, una, aron ko no, mo grow ang inyong love. Pag-practice mo og intimacy, kay ang kanang intimacy, makapag-close na ninyo, unya makapag-grow na sa inyong love. Hilas biya ninyo. Ang mo grow, ana, ang lust, dili love. Ang mo grow, diha, dili ang paghigugmaay, ang pag-inulagay. Ang kaulag, ang sala. Nya asa man na padong, mamabdos ka, babay. Ikamabdos nimo, unsa may mahitabo, nga college pa man ka, wa pa man ka kahuman, pobre ra ba kayo imong ginikanan, hadlok man ka masakpan, nya wa naman katunghae, magsige na kag-take sa pari, pader, iampo in town ko, nga matunghaan ko. Ana, ningo sa pari, unsa may mutungha, day? Ana, ang pari sa inosente masad mi usahay, no? Ana. Unya, nadayon gyud, ngita nag-abortionist, unsaon ko ni paglaglag. Kadaghang mangumpisal nako, muhilak dayon. Nako kanus man na nahitabo nga nagpa-abort ka. Ingon din siya, kadtong 17 years old pa ko, Father. Pila na may edad ni mo ron? 70. Oh, nganong sige pa makaghilak, anak. Konsensya gyud ko, Father. Konsensya gyud ko. 70 na siya, naghilak lang yapon kay mahinomdom siya ni adtong una niyang baby nga iyang gipatay tungod kay dili pa siya ready nga mo pakita sa publiko nga mga anak siya tungod kay wapa siya kahumag eskwela. Unsa may ilang gisunod ato, ang tawhanong gusto. Sige, sakay na. Nalagi kay motor, ako nang gihuwaman, naday kay lisensya, ay wagod. Nasakay na yun. Suot-suot din nga to sa gunuyan. Na siya. Patudlo magutas kalibutan. Napagigitudlo ang kalibutan karon ay in relasyon sa kwarta. Tigom gyud, tigom padaghana gyud ang kwarta. Sakto ba na? Dili. Kay para na sa imong future. Sakto na? Dili. Nilingay mo tupad na. Sakto na? Sakto na? Ina. Sakto na? Dili. Tigom yun. Tigom. Kay ug daghan kag matigom, secured ang imong future. Sakto? Dili. Ay lago mo kaikog og tubag. Unsay na sinyong una-una. Sakto na o dili? Ang tubag, murag sakto. May man kaining yawa, una. Kung ang imong huna-huna gani, ang pagtigom og kwarta, sukwahi na nas giingos Ginoo, ibaligya ang tanan, ug ang halin ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Sukwahi na nas gitudlo os Ginoo dias balaang kasulatan, nga biyai ang tanan og sunod kanako. Sukwahi na. Sa ato pasayop, nya karon, unsa may naa sa imong huna-huna, nganong magtigom kag kwarta para sa imong future. Imong. Di sa ato pa, self. Awa na. Yawa na. Ang sunod ana, sala. Unsa may sala? Kadao. Kasina. Makikuntis naman ka sa imong silingan nga nagtigom sa kwarta. Masina na ka nga nagpausab siya balay. Nga, ikaray ka mao. Di amag ko dagat, pausab sa kong balay. Ana. Niya kinipalit man siya sakyanan, anha man siya moagis inyong tugkaran, kay mulahos nga to, buang-buang ning animal palit og sakyanan, kuralon ko ning among agianan. Imo kong pasuyao na ning sakyanan, ari ra ba ka moagi dire? Kuralon ko ni, di na ko ni paagian. Ana,
Kadao na ni react sang imong silingan kay imo ra man sa tong igsuon. Nganong di man kun mo taga right of way, nagbilin man lang papa. Kiha dito buanga ka. Kiha. At tubangon ti ka bisag asa. Imo na igsuon ha. Nangayo og right of way. Ni kiha gid tinuod. Ug wa gyud mo magdaog hangtod nga matay na lang mo. Ang inyong mga anak sige lang yapog buruka tungod anang kabilin nga imong giangkon nga inyo ra ba unta ginang nganing siringan tungod kay mga sumusunod mo atong inyong mga ginikanan naning kamot intawong maayog trabaho para makayuta. Kay wa na magyud magdaog init mag-uning na nagsunod nakasuyop man sang uban ni kuhag armas o girakrakan ang katong silingan nga nangural porting pataya. Puslan man, daugon tani, tablahon taning animala ka, brak-rakan, patay da yun. Amo na nang niingon ang unang pagbasa, ang imong daotang hunahuna, mubunga og sala, inigkahingkod sa sala, mubunga og kamatayon. Karon di, yung sa mga nahitabo anang gubat, anang Russia o Ukraine, ang ilang pagka-selfish, gusto sa Russia, ako gyud masunod. Ni-develop sad ang Ukraine, sa unang kauban na sila, ni-develop ang Ukraine, amo sad, amo maning kaugalingon. Gubat, patay na. Ni-matured na yun ang ilang pagka-self-centered o pagka-self-righteous, ni bunga na ron og daghang kamatayon. Kana din nahitabo ron sa atong palibot inis atong naso, dili lang diha sa Mindanao, everywhere. Nganong kusog kay ron ang flash floods, mga landslides, tungod anang mga selfish na illegal loggers, siging putol anang kahoy nga way ilis-ilis o pagtanom. Kanang mga kahoy diha sa kabukiran, kalasangan, putla na kay gamiton og lumber, ilisi og tanom. Na ano'y mga kahoy nga angay ang putlon kay naa sa Daplis Karsada, ni Sorgios Karsada, dili putlon. Kay supak kuno sa environment na ay nagsigig laging purting dagko ang kahoy gipamutol tagpila ka trucks ang gitransmit why ni badlong ana pero naano'y kahoy nga ni Sorgios Kilits Karsada di gyud naputon bisag usa ra ka buok maghuwat kag kapila ka buok motor diha madapog pila ka buok sakyanan dihang mabangga ug ang kahugaw sa atong karsada nga national highway provincial highway bisan ganing barangay road imo nang himuan og obstruction kangilad na ana hilas kay taba ngano ni kalit man kag sakas imong tingog father daghan na kay daghan na kay nangamatay aning flash floods oy kaning landslide kana rong nahitabo sa Davao perting dagko naghanas nangamatay diha ron batanon pa kaikod daghan ang nangaigo ormok pananglitan katrabaho pa kog land bank ato katong flash flood sa ormok pating daghan ang nangamatay noon sige pasanginlan wa nay kahoy ang bukid daghan ang nangamatay dis atos naga unsay nahitabo tungod kay wa nay kahoy ang bukid usa sa to ka barangayan didto Southern Leyte ba to diha say gitabunan usa ka barangay tuha na gyapoy kahoy karon Davao ug uban pang mga lugar purting daghanang nga landslide ang rason wa nay kahoy self-centeredness kwarta gyud kwarta kana sa kahoy pa lang na wa pay labot diha ang illegal mining illegal fishing ug illegal drugs kwarta gyud kwarta illegal gambling ana mura magutag makuan tungod aning kanilaging mga daotang hunahuna mo na ingon ang Ginoo diri sa atong ebanghelyo nganong nabalaka mamubahin anang pagkaon nga makahimo man ko paghatag og pagkaon ang akong gipasabot nga ayaw mo pagsunod sa igpapatubo og pan pasumbingay kana unsa may igpapatubo og pan ni Herodes og sa mga Pariseo ang ilang garbo ang nakapa-inspired nila aron magtuon aron mo mahimo silang bright aron mo trabaho sila ang ilang garbo nga dako kog income daghan kog dungog para sa akong kaugalingon pasabot ang sa Pariseo o sa kang Herodes patubuon ang kaugalingon
dili ang katilingban. Ang gusto ni Kristo, patubua ang katilingban, dili ang kaugalingon. Kana mo'y sakto. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon, ako na kang patubuon. Sige. Sugod karon, ako na kang patubuon. Nindota no, nya moingon din na imong tupad, bayri to akong utang. Di ba? Imo da yung parsyalan. Ang iyang utang imong parsyalan. Gamay ra man sa imong sobra. Nya maghinatagay na ta. Mao na ning ato mga slots, nitubo ang atong kumbinto, nahimo na narong 3-story with roof deck. Tungod na sa inyong mga slots, sige mong palit din hig slots. Ninagko ning atong mga properties, nakapatukod pa ta ng kapilinya, nakasuporta ng mga activities sa atong mga archdiocese, nakatabang tagdaghan kay mga parokya, sa seminaryo o uban pa, tungod sa inyong mga slots. Nitubo ang katilingban tungod kay kamaotang muhatag para sa katilingban, dili lang pagsigig patubo sa kaugalingon. Ano? Okay. Congratulations yung tanan. Atong pakpakan ang nitabang nato dinhi. Salamat kayo. Praise the Lord. Muna'y tinuod nga praise the Lord. Hallelujah. No? Dili kay mutubo ang tubig sa inyong silingan kay imo nang gikural ang agianas tubig. Ang imong kaugalingon dito hayahay ang inyong silingan nitubo ang tubig niabot sa hawak dito sud silang balay. Mo nay peligro kayo maimpirno na taana.